Yan. Pwede kita. Itas mo siya. Kung ang pinanggaw. Di pa patag kayo. Grabe ni suras dang. Dangog. Timbanan sa tubig. Patag magod. Ako, nakahumol akong kamot sa kalapukan. Pero kiring ko, awa pa kahumol siya. Kaita. Pero tungod sa kong paghigugma niya, nga tinod anay. Magsigigi ko balik ni rin napita. Asam si Papa eh. Saon ko na ko. Pa! Ay, Mami! Uy, naunsa mo diha? Sus, napagwapa ko ay. Oh, pagpapa man ka. Orem daw kung uyab na ko si Tutong Tugsok. Alam mo, ari mas ito akong tinuon na palalaw. Umao ba? Nakagwapa ba ni akong mami? Eh, kung di Siyempre. pa natin binangga ay, di dyan ako buhaton usay gusto nimo. Una nga, magpabot na ganito imong uyab. Ala, pagsabot mo magbinyo mo, kay para nga maangkong yun ako si Tutong Tugsok. Sana Okay. Ako, partigim na, ibog iko to niya. Una nga, ay mo pagdugay-dugay yun, minyo, kay para nga maangko sa nako si Tugsok. Ay, sorry kayo, day. Nga nakaingon ko na mo nga, nalalaki akong tingog, kay sus, grabe, kay mahal gito na ko si Tugsok yun, mo nang pabuton yun ako siya. Kay, buari makatugiron. Ang imong uyab, buari makagod to, hala, sultihigil siya nga, magminyo na mo, kay, ang pare sa Tugsok, ako gito pong, kurong ito na kurungkuan ay kanang halok nga, pinakapiti, di ba? Anak ba? Sakto jud ka pa ay. Ay, mami. Sakto jud ka, mami na. Ingana jud kay gibuhat jud ba nako tanan kay para lang nimo ingana ti ka pinangga, mami. Ano niyo pagwapa oy? Honey! My love. Darling! Karon, muadto ko sa balay sa akong uyab. Nga mao'y tinuod akong higugma. May pasalig yun ang akong uyab nga mao'y pinakamahal nako. Nga ako kuno mo iya jud kuno gimahal. Ug kato si Tugsok, iya lang binuangan tungod sa iyang amahan nga bayot. Busa karon, anhin niya matugkad ug anhin ako matugkad kung kinsa ang tinuod niyang gimahal. Anhin mi magsinudjay sa iyang uyab nga mao si Tutong Tugsok ug kinsa gyud ang gimahal niya na. Madali ko. Kaya maabtan pa ako si Tutong Tugsok ug iyang amahan nga bayot. Wala pa ba si Tugsok? Hiyati. Papalit pa butong animals nga akong karibal. Kung sa kinawang itong Tugsok, no? Kung makahibaw siya nga. Ako may higimahal ka tinuod sa akong uyab. Mautar bag nawang ito ka na. Sa kinawang ato mag-uul. May buang yun ako ron. Akong picturan kung si nawang niya. Bubati na yung nawang samot. Darling! Darling! Bungot sa ako. Basta nalimot ka mo ni ko tinuod na uyab. Gwapo ka na si Day. Ikaw kani? Bati di ay. Mas gwapo ba nito sa Tugsok? Ako mami na kay baw ka. Ani? Si Tugsok? Tugsok, honey. Patay. Saan mo tanirod? Kini. Mo ni akong my love sweet. Ay, si Tugsok. Mutago sa kuna kay parang siya nga ma-surprise ako mutago sa kusod. Unsa man ni? Unsa man hitabo? Si Tugsok. Oh my god. Ay, honey. Love. Ningari lagi ko kay Iningaw na kay kunin mo. Dugay na kay nga panahon niya. Gihandom ti ka. Wa ka nagpakita na ko. Hindi na mahimo kay na ako diri ako tinuod na uyab. Unsa? Di ba ako may mong gisaran nga? Kita may magpakasal. Tinuod na Tugsok, naglove ti ka. Pero gibuhat na to nako tungod sa akong amahan. Ginipabor siya. Pero ang tinuod ako na mahal, mao ni. Gani? Baylo lang ko ni mo ani. Inoon. Suraan ba ni kisa nimo? Lagi. Kami ani no? Di ba? May love. Oh my Di ba god. niingon ka nga? Labaw ko sa kanya mo usan mo mga ay pagsupak mo ani. Magilom ba? Di ba niingon ka nga? Ako ray bugtong itik na nagkagkaang sa napad ba sa kanimong dughan? Di ka itik mura kag pabo. Tinuod. Tungod na sa akong amahan.
Usahan na himo kita pero love gihapon kita. Para sa... Para sa sikad. Yay! Jesus! Asa mo na yung pagkuhan eh. Ay kabalaka, kay makabalo ra ka o sa tinuod tawgon sa nako. Mami! Mami! Gawas siya, mami! Gawas niya, mami! Luis lang ka. Magbayad ka. No, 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 no.